Iya nih dekan di assignment project ipas para bagi dayon saong dan mapas sa oras bau na bisi Mana? nakaingon Beli mana tuh dia? bengo ni mo ba Sana. ano Mana? kan ya assignment by project assignment Sim online class? Kah? madami di makaya lats Ay, di makaya. Yata, di yan takan. ginawa kaduwag email ani Ay, pakya sa tungkuan na ni. Atong game time ba? Patay, game time na. sa Ali bisi na ako ika-suggest nimo bisi. Kani gwapo kay ni nga kuan gwapo kay ni nga plano ba. Pero wa ko nagingon na nga muni mong buhaton gida. Pero pwede nimo buhaton. Pwede nimo buhaton para mas mapadali na imong kuan bay. Mapadali na imong assignment. Tampang si kuya. Kay bukang ano? Graduate naman to. Mayo to. bawal to tanan Kay baw to tanan buang. Knowing everything. I know everything mo na to. pandang ma'am Amay mag-appeal si Ma'am Mutanaw sa magbuhat assignment nga tuwa mo sila yun. Di ba Ikabantay, na kay boss si ma'am? Di kay boss ba? Ay, huwag mo ingnan si Ma'am. Kabalo gito. Ma'am, nagpatabang kong kuya, Ma'am. Kabalo gito. sa makadua tagwan na ni Mati, pag email ani ki pag guman assignment sa imong kuya, kay mura mag-ibutang talang nga imong kuya ang nag-eskwela, ibutang talang. Kita, kamulo na tayong duwa. Okay na ka. Di ka ma-stress. Ino ni mo, kuya. Ano ni mo ba? Kaya kanin imong assignment na ko. jadi na Imong i-challenge, bay. hatag na niya Oo, ano ka? nagumaghatag dito ta duwa Ayaw! Ina! Kuya, naku challenge ni mo kuya ba? Tanawa daw be. Testingin daw ni answer be. Makaya ba ni mo? tingad ka nga cum laude kanya naman ni Matik! Pag ma-challenge mo, ma-trigger mo na naman eh. Di ba ma-trigger na yung di ko kay bawa na ang bebe. Pag-ara niya na, ang bebe assignment. Pag suwat niya na ba, matik, open ka, ML ka. CODM, matik. Kuman. Gonsa kuya Ha? Gonsa ka Ga, kuhan ko kay ako ang gitarong tinagbutang og bag-o nga pamphlet. induta man ni mga isda kuya oh mga puti kayo ba mga Ida sa pila ko platinum ni platinum ni no platinum bitaw jud padaghanon kay. kan nga ko tiglaw ka na kuya Ha? kan nga ko tiglaw Ah. tigilo Iya, ina mas gali kinahanglan sa daghang buang ay. nami assignment ka Ha? nami assignment ba niya Unya, og na mo yung assignment. Sino kayo isi writing Ha? di ko bawa yung English Grabe sa gam, niabot na nga college ko kay bouncing. So ang patabang man magpatabang na Nana sa yung patabang nga ako'y magbuhat. tabangan mo ngani mo kay ako may manglaw gani karon ako na law Wala maglag. bangon niya man ako yung law niya sige na bi Sa man guna? isa gani about sa akong self daw Oo nya. magpatabang ko ni mo English kaya di mo babalog Pila man din naka paragraph day. ay paragraph niya kuan pagka question sige na bi kana ragot Sige ako suwayan basig. Kaya naman siguro ni. Nya, kani unsa man ning unsa ko ibutangan ni? Unsa may mga hobby? kanang watching movies Watching movies. Playing ML man good. Ayaw, sa ko si Mama. hobby Kapit na mo man yung assignment, bisi. Bye! tunga na Nya, asa gikan kay CTS man ka nag-elementary no? CTS School. Gila boy! Invite na boy! Yes, kasi may cellphone, bisi. Japit na ko ah! Unsa ka nga year to pit ni graduate 2000 14 15 Start na! Kaya lang yan. Kita ko yung assignment guys. o kuan man. Nice one. Game! Let's go! Tingnan. Babala. And I love to play basketball Okay. and and CODM.
Med ko, med. Gigi. Yung sa gito mong kuan, pet? Yung asa ka nag-high school? Sa Holy Trinity. Med, lori mo, med. Trinity School. Bakit? Sa PMA, mga nagkuhan na to, pet, no? PMI as no, ay, nako! Kita'y naghimo sa iyang assignment niya pagka-human case, duwa lang. Balik ko ah. Mo na diha. Mo di ako gipahimo. Pag-answer assignment, oy. Ibawa mo dani. Padara si Bishi. Mo di ako gipahimo di ay. Bishi. Ay nako. Ikaw himo niyo? Ako siya eh. Ibawa mo Bishi. Ay. Bishi. Ay nako. Ala ka diri kayo nitiwasan niyo oy. Kayo nitiwasan niyo. Sige na, tiwasan. Basta ba? Hapit na bitaw mo man no. Adi ko ni Hapit. collab day, kaya di man yung tiwason. Adi Nani ka magbong di ko. Yo, pasar ni, wala ko grado ni Bishi. Wala gado. Di ka makahimo ani ikaw ra di ay. Kay mo, pero tabang nila ko siya. Kasi wa kay grado busy nga master nang kabuhat Samtang magamma ka hag-hag mo para nindot di gamma ba niya. Sikon ka nurse. Palambing lagi daya. Dali dutag. Ano dyan si Kuya good cum laude eh. Cum laude gyud. Cum laude good ko. Balan gyud po nga master. Proud jud ko ani nga Kuya kini na siya. Ilaw. Kiss daw. Ibe di usap Ay. para mapas na ba kaya? Dali ra jud kayo. Kamuosan. Liwat jud nimo. Kuya, laki assignment. Bala ka dai. Ay lagi na si Apit na mauman no. Bantay magduwa pala ka dili ra jud namo kuno lagi. Walay kiss ug dili man no. Si. Bye kiss. Wala na mangol. Dili ko ni mulab day kay gusto day ka magbong ko day di man imo tiuson. Kun kana ulo. Pasalamat ka kay. Oh, sige na tiusan na. Oo man na.